Yo, what's up mga kabuka? Welcome na po sa akong channel. For this video mga kabuka, mga may limango karon mga kabuka. Ayan o, kung kauban. Mga limango may mga kabuka, kay beligya na o, di ba? Ayan mga kabukaw na may kuha. Ano, alimango isa. Oh, di ba? Di asagikan mga kabukaw. Ayan mga kabukaw na nakita ang bangag, oh. Oh, di ba? Ah, ito na oh. Sana naani sulod mga kabukaw, di ba? Para makaduhan na ta. Gahapon rami diri ba? Oh, gamay ko oh. Ang pare oh. Gahapon na mi diri mga kabuka ba nya buntagan na lang mi kinaot ba. Ana dito. Nga ba di? Magawa sir siya ba? Iyan na ada mo kabuka ada po dia. Turo. Okay. Ana pod mga kabuka patay na lumanguhan na ron ba. Kuha ginaron ba? Oh? Di makalisod ikaluton. Meron sundang mo ba di? Nakauton na. Mas mabong. Kabuok. Dua kabuok. Ini kan dua kabuk. Ayan o, mauna ni siya. Limango. Ayan o, mauna siya mga kabukaw. Ada alimango. Untuk mananghid kaya. Apo itong naras kilit sa trampa no? Kilit sa pa ba? Nanapod. Ayan mga kabuka, nanapod oh. Nga ba di? Nanapod siya. Bingaw na ka. Kibingaw na siya. Pangatlo na siya. Nga mo gabi yung mga ni Briol? Gusto tayo ba di ba? Laki. Ibong kumot pa. Nakuha rin sunod. Subayon dyan na mong pangagbuli? Nga may pinagjakit na si... Okay, naana na siya. Naana po siya. Di ba? Pag mukagot pare, wala na. Ano na? Oh, wala na siya. Namuha mo yung buang ba? Ha? Pero abot siya. Ah, wala na. Alam na mo gawa sir. Alam na. Mabot na. Utok na mo. Oh, sit. Tabangan to kan lupit sit. Ay, yan ang kabukab. Taro. Di tabanganan, di siya mo gawas diha. Kala mong alimanguha ka, di ka makuha. Di ba? Oh. Ay, kagot no? Matitiyog. Kani isa ko dya. Tingog mo ng bukod-bukod. Gulo-gulo. Nah, sumama ka na. Sumama ka na sa sungkit.
Yung medyo may lisod-lisod ron, ha? May pailamok pre, nagpakamatay pa, makatilaw ra sa imo ha. Oh, Oh shit. ang lamok magpakamatay, makatilaw ra sa iya ha. Na oy? Oh? Gito-gito din mo ba di para magawas? Dili orang pakon to. Ang pakon to sungit. Ay mo paak dito sungit. Ganyan gitu bak. Ano ras. Mm. Kayang mo gawa sa anak oy? Hmm? Kala mo ha? Kala mo. Kala mo ha? Oh, kala mo ha? Dako ro pa to. Dako abdi. Paak lang ako mga kaboka oh. Pero ang iyang lawas na pas ilam. Wa pak isa rong wan. Kaon. Kuha. Paak na ako. Ay, tagtigil na mo ka. Pag nagdala Ko jacket ito ro. ay bahala bud ka. Balik-balikan ko nimo gusto ka. Ya pag sigarilyo karong mga managan. Oh, panigarilyo ya. Animal. Ya, panigarilyo ba niya paasuhi? Butan lang bri. Ayun, sumama na gid siya mga kaboka, patay na. Ay, nakabuhi gid. Lami kay nagmamaak. Itong una pa yung kuha ba itong kamay kaya? Ang lalaki, pakan kayo. Ya, pag sigarilyo din niya pag tabako ka. Harang makuhan ka. Harang managan ka ma. Hadlok mo Imo sa man. Imo man tabako. Mama, sigarilyo diri. Yeah. Gamot na to ba di? Ulo ini. Oh. Di lang makita na tubig. Kato din limasan. Lumabas na siya, lumabas na ka. Gawas na siya, asa naman ka. Terus. Ay, mga kaboka, pinahirapan yun nung alimanguha ba? Oh? Ali manguha ka. Imo ba yung milisod-lisod ron, ha? Daga na po. Balhin mo YouTube bangag ba di? Patay, turaya. Asmo. Tara! Tara, mga kaboka, oh, di ba? Dako kayo. Muwa mo. Oh, mga pungkol. Ayan, mga kaboka, muna ni siya, oh. Dahil dapat sige lisid. Oh, Nabid. unay ko na mong alimango. Oh, di ba? Ay, kalami ani oy. Oh, lami isa kaya mga kabuka, di ba? Di mo na makaon ng isa dagoy. Magkao na oy. Ayan mga kabuka, oh, ano po do? Ah. Kuha na pa may laki siya mga kabuka, oh. Ayan, laki. Di ba? Hadlo kayo. Paakro mo lagi. Wag na gunitan nga masig paakan ta ba. Ay, mga kabuka na ako na may gisa kaso delikado kayo. Nabuna gyud. Delikado kayo mga kabuka kay masig mapaakan ta putol kamot natin ba. Damage ni bali. Ay, mga kabuka na ba isa niya ako ipakuuton bahala ka na. Ay, naa gani no. Ari. Oh, gipak-pak na. Naa di. Ayan. Kagang. Ay, Pwede dito na mga kabuka ba kay bumaak mo gud. kay kapan no kulamoy ba? Dapat di na paakya. Dapat di na maputol. Gani. Na man ni, damage man ni lumango ani. Uwa na kamot. Ayan mga kabuka, pwedeng singutan na mo. Oh. Muna si kuha na mga kabuka. Oh. Ano? Alimango, di ba? Oh. Pwedeng lamia kayo ni mga kabuka. Apay tuwal. Oh, di ba?
alimango. Nit kini sa mga kabuka gataan. Ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag yung kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye!